tagpila sa kapel. Alright, di ako ron sa Palma Boat Show. Palma International Boat Show. Kaning klase sa boat show, mahitabo na siya kada spring before mag-start na gud ang summer dere sa Europe. Mo ni siya usa sa kadako nga boat show dere sa Mediterranean. So mo ni siya kaning klase sa boat show, di man ni siya show lang sa mga yate. Daghan ni siya, mura ni siya kanang expo ba nga kanang naipakita nimo industriya ba sa mga yate tanan, mga broker, mga klase sa mga produkto nga pangyate og mga yate pod pang charter abang ana tanang klase-klase sa kaning antibuk kini sa tubuk kini sa industriya sa kining tubuk industriya sa yachting. So mo ni siya mag-kickstart sa season diri sa Europe. So karon ato ni siyang suruyon diri para makita natong ilahang mga gipangpakita nga mga klase-klase nga mga produkto, mga services tanan involved apil na ana tanan ug mayong greta services apil na tanan ana kanang How is this? kaning mga pintura, mga varnish tanan klase-klase from the agent, mga ahente sa mamaligyag yate, mga ahente sa kanang mga produkto tanan ilaha pong i-showcase direng ilahang mga makita po mo direng ilahang mga produkto ari nila dire i-showcase ilahang mga klase-klaseng produkto. So makita ni nato ang kanang tibok katapusan ron sa adlaw diri sa kuan is the last day nila sa ilahang boat show karong pizza dos na sa Mayo actually guys. So last day nila, so nagkataon nga makasuroy ta diri kay di-off taron. Okay. Kining klase sa boat show ba daghan mang mo suroy diri, daghan pertin daghan ang tao gyud. Na daghan tao diri na mga dato na ari po diri mga milyonaryo guys. Ang mga milyonaryo ari po diri mag-shopping sa ilahang mga potential nga palitonon nga mga duaan nila. So mo nay arion pud sa mga dato pero parehan ako nga crew lang automatic inig-ari nako diri ang makita nako ang sa side nako nga crew makita nato ang kaning it's either unsay pinturahanan, unsay limpyuhanan, unsay kanang i-maintenance mo na makita nato diri. Wala ta mo ari diri nga mag-shopping taog ka ng Tinder, mag-shopping tag mga duaan. Sana all. Kita mo ani guys. Muna usa ka pinakapansi nga pang wakeboarding. It's a wakeboarding boat ni siya. Tibaw mo kung saan ang wakeboarding boat. Muna siya ka ng very very fancy. It's a tagpila sa ni siya klasiha sa wakeboarding. Sana all. Anyway, this is another one here. Nice fancy toys, you know. Kani siya muna siya kanang e-foil ang tawag. Dili mura ni siya jet ski. Murag jet ski nga board, lahi man tong e-foil. Nami e-foil pero dili murag makina ni siya. Alright, so grabe. Kwartare wala dire guys. Naagian ako dito nindot kayo mga bag-o mga brand new nga mga Sea-Bobs. Mga brand new nga Sea-Bobs pero ninduta. Kwartare wala. Unay akong giingon ninyo nga mo ni mga playground sa mga milyonaryo. Pero kitang mga crew tanaw-tanaw lang sa Tadregon say maayong idagdag sa to ang potential nga mga kuan ba mintinunon sa yate. Alright, naagi ko diri sa may mga yate nga gagmay ra di kay sa dagko. Wala ko napansin mga yate ro mga moderno, tagsa na lang kayo mo gamit og kaning kuan varnish, wala
wala na barnis, puro stainless, mga kuan na siya, mga moderno na kayong mga teak, wala na, di na barnisado. So, mo na to, nalibot na nato ang boat show. Very luxurious kay guys, daghang kasi klaseng mga mahalon nga mga yate, mga duaan sa yate, ito na ang gamit tibok industriya sa yating industry. So makita nimo nga kining klasya sa industriya pertiging dako. So daghan po nagpalayo ani, it's lots of work behind the scene. Di lang kay ang mga nagsinaw-sinaw nga mga duaan ang makita nato diri. Behind the scene daghan kayong mga trabaho kay crew ra man ta sa yate. So anyway, salamat sa inyong pagtan-aw. Ug wala pa mo maka-subscribe, subscribe na kay Bibo na, summer na. So mobiyahe na pod mi kay magpa-Italy mi this time. So salamat sa pagtan-aw and then kita ta sa sunod na tong video. Ay kalimot sa pag-subscribe.